Hello guys, good morning and welcome back to my channel. Karon atong pangamustahon ang kateris usa sa cave pool diri sa Amoa and atong kamustahon kay I think it's been a year na we was not able to visit here because of the pandemic. So kay bawal na mo ari. So bawal na mo ari kay nagkuan lagi kay sa pandemic sa COVID. So karon ato ang kamustahon karon mo adto ta sa kateres ug bali kauban ang akong mga friends to nanguna na sila. So aton tan-awon kung unsay changes tapos ug pwede gali manghinlo ta before ta maligo kay arang inita diri sa Pilipinas is summer already. So by this time it's so hot, so we need something to cool down. So dari kateres sa Cateris is the perfect one because the water is very cold, so it's refreshing. So see you later guys. See mukuan ta danhi kung gusto mo mo ari guys, pero I think dili pa mo makaari kay ang makaligo ra dani is taga-andara for the moment kay kuan man bawal man sitahon mo sa checkpoint dadto og labi nagdi mo mga gwapa di mo mga virgin sitahon jud mo pero gwapa ka adyo mo nagaligi mo sa gwapa okay ra. So mauni guys, kuan na ka adyo sagbot na ginagmay kay wala may kuan. So mauni siya lami paghapon guys, crystal clear ka adyo og gijahang dagat pareha ka crystal clear sa ahong panit, di ba? Lami manghinlo guys kay gamay ra man pug hinloonon. So ato karon nga makatugsaw ta na napita, di ba? Muna ako ang mga balaan nga mga enhance sa kuno na yung panutoy. Si Atarashi Nicole taga Japan na siya. Anja na Moshi ano ni tungod sa COVID na kuan si Zadari na lockdown, so makabaw nagbisaya. arigato. Katong usa katuto ABC si Jang kasi mao nay kana virginan. Mo kuno nay kana virginan dris anda pero mas virgin ko, di ba? The water is crystal clear. Di ka makaibaw og naabay tubig ugwa, di ba? Murag sa amin. It's very crystal clear and dani pwede ka dani mo ambak. Kinahiluan buyag. Porya buyag. Siya. Water crystal clear. So before me mo maligo sa dagat guys, mga unsa mi kay gutom wa ko'y pamahaw ag sila. Namahaw na ba mo? Mahaw na mo? Ikaw, Japanese. So mamahaw sa mi guys. So akong ipakita ninyo aga mo ang pagkaon nga kinalami ana mo pagkaon kay ni order pamilikan sa kanang na ay Lazada. Ani among pagkaon guys kana. Tapos kani manok. Order na mo gikag Lazada. Kay wa ma Shopee good.
Wa ma Shopee, so sa Lazada na lang ja. Nangka. Awa nangka na nangka panghimagas ko no, pero di ko mo kaog nangka guys kay atong kabilatan mo kuan. Maura na andyan na apod may gamay sitserya danhi kato ang gipackage ni karon pa nakaon in town. So maura na amo ang kuan. Guys, maligo na mi. So ang among outfit is ingana ra. Ngana among outfit ron, di ba? Kay init ka adyo jang. Basta mga sosyalan ko na kay mag-swimsuit man, di ba? O, napa. Pak! O, tapos usa. Tapos usa. O, pak! Ang mga dato ko no, basta mga ligo, mag-swimsuit. Sa YouTube. Ha? Di ba sa YouTube? Di. Di, uy. Awa, Miss Angela Velez, og sige sa mga sa? Ann Cortez. Ann Cortez, og kani? Iba na alawi, huy. Ay, Ivana Alawi. Una o, ang hawak o, pamatang. Iba Pamat- na alawi. ang. Hawak mo o, kasalipod, leche. Ana. Di makita kang korbada. Oh, pamatang. Unsa ang kanihani ba ni? Damulag. Sili ba? Di ba? Hasar man tong ano. Dari ito, tubig ng kuan, no? Di ba? Ngishini. Hari Lahat sini. ng papod. Dali na ama. Jumpa ka. Okay. Pwede na. Dali na. Alam mo guys, sobrang tugnaw. It's so cold. Nga na ba yan, mo? Nga na baya jud. Nga naman corona. Nga na ba yan? Looy! Masawam na ta guys kay aran tugnawa. Nanoy. Oh, see, tingnan nyo kung gaano kalinaw ang tubig. Sobrang lamig na. Sobrang linaw pa. Di ba? Pak. Loh, orang puti as legs. Uy, Di ba? siguro kung amag jug legs ma. As in. Correct. Pak. Pak, lu bibi. Hala. Di ba? Hala, klaro po siya, guys. What's my youth? Uy! Wa, uy. Focusing! Okay, ambak ma! Ambak. Okay. Lupo sa mong puno. Abak na ko record na. Ambak ni kag-record litche. Pak. Ba. So, gusto mo mo ari? Ari lang. Okay. Clear ka, Jud ka. Oh. Ingana ka See? clear, guys. Nag-walking siya, guys, oh. Nag-walking. Kitang-kita pa rin yung ano niya. Awa. Yung kita pa rin siya sa ilalim ng tubig. Ingana ka clear, guys. Oh. Grabe clear ang gadget eh. Siya pa, ha? Lumia. Huy, makuhaan ko, ha? Lumia. Guys, ingana kalami darhi guys. So, Ari kung, kung gusto mo mo ari, it's parang ko pa ha. Agway ka ba yan? Hindi ka. Hindi ka na ka. Hindi. Ito, ara. Dali ah. Agwa! Bakit siya ang suot mo? Bakit? Mingon na sila. X-rated. Serena? X-rated. Amo na ba ang Serena? X-rated mo ko ano, Joma. What's up, kati? Ato bang dayo, ano bang nangyari? Bakit ang ginaw? Nilalamig na ako. Nilalamig ka na, Agwa? Gusto ko na umuwi. Wag naman. Uy, maligo muna Huwag na ako, tayo. bahala kayo dyan. Alis na ako. O sige. Werte ka kasi kalera. Agay! Yan, sisirin mo ako, Agwa. Aray! Sisid, Agwa. Nindot ka doon guys. Kaya gusto ka nga
Di mo nga tulad to. Aircraft ang mutaas rag video. Kanang mohawid ra kadarhi na makahawid ra man ka sa kilid guys. Unja ilighawid nimo muingana na jud ka o. Muingana na jud ka. Inighawid nimo. Di ba? Ano Kung tugnaw? sa kalaw ha, malakaw ko guys. Nakuro-kuro Kung ko sa unsa tugnaw. ka clear, aron tugnaw ka jud guys. Ano? Ade! Di ko kalakaw. Ngano man? Kano ko isip na to? Kaya wag pa takasuway dahil suka ng ambak aircraft. Kano ka, pwede ka makambak-ambak ka ni guys, di ba? Nanalagay. Welcome to our team. Di ba kabagwa ang agi? Bakit ba? Bakit ba? Bakit ba? Arang tugnawa gajud guys. Di mabangmang sa katugnaw eh. Mukupos ang imuhang pamilat, pamisong, panglagay sa gobyerno ingana. Mangkupos tanan, mo na nga. Kung maligo ka dani, i-ready na lang gajud mo malingon kay kinabugnawan jud mo. Di ba? Maura to guys, kanana ay. Ano po may magkuhan kay wala naman may pagkaon ninyo. What's kay So maura to guys. Kung gusto mo maligo anhi, ang kateres na allocated sa Berhen sa Moa Anda. So gusto mo ari, message lang sa Facebook na hana diha. Na kay Facebook page dran hana as link diha sa description sa video. I-click lang o gusto mo ari. So di ada na dapita ang link. Di ada na dapita ang link guys. Kung gusto mo ari og kateres, i-swipe ra na darhi mao na ang link. So see you guys sa next na nga video. Inapunta nga di mo puuwan sa akong kagwapa, di ba? Subscribe sa mga wa pa naka-subscribe. Ayaw mo pagsikan ang nga subscribe ha. Kay magmahay jud mo. Charot. Bye-bye.